Karon, panday ka o unsa hago kay ka. Labi pinasaan na nimo pag uli maligo ka. Ay patyo nimo tao. Correct. Ang ko man ko. Lagi ko sa sauna siya. Ligo pod. Ligo ay pagkagabi. Ano na ito? Ya tag distancing kay unsa nila mo katapan. Hapit man gani ito ma-aprobahe itong mag-face mask o matulong Pisil. mag-face mask daw Facial pa. di ba nato ni gawas mag-face mask daw nga mag-face mask daw mag-6. Oh. Hapit to. Oh, barrier nila ibutang. Ino lang nabatangan nag-ali mag-6. Katag yung barrier, grabe ng motor oy. Oh, barrier. Grabe yung kita sa ako ano na ba? Di ba na baligya dahil na no? Negosyo ba to? Ni kusog dahil no? Kaya pag-abot sa balay, magkuha na gihapon sa Lagi balay. na mo. Gid na mo. Ipon na gihapon, baka isa na balay. Ang barrier kung dili nimo na asawang kuhan. Gani, Lahi sa balay. tanan man, Kaya kay kasagaran magsakay. Hindi ayon man. Managtiayon man. mga anak. Kami bibi. Kay dakpon no, wala ikuan. Kaya pagkita ang birth certificate marriage. Kaya pagkuman, sir, anong mag-barrier man mo siya? Ang asawa man na, yung pag-uli sa balay, nagunsa na na, di ba nagtapat? Ano dia? Wala ilo ni sobrang bagay, sir, no? Ano dito sa kanan? Alao na sa'yo, sobrang. Sobrang man. Box. Yung katawag, binuang. Wala na ako. Mga brights na Kaya Facebook no, barrier na, dako kayo. Oh. Marriage certificate. Ang gipandala, sir, namin meron. Buha lagi kita Negosyo ba ba? to? Pag-work. Grabe gitu ba? Grabe Uy, gitu. dagang nalina na to eh. Sobra. Oh, Pati ka ng face mask ako kay ko giguan na. Kapitalan na lagwan, kapitalan lag 50 pero mil. meron akong palit sa kuwan ba, kay mahal kayo, 150 man nagkato, 140. Facial. Oh. Nag-announce naman dyan, ugma, dakot na. Apili ko sa online B. Pila man ang 140. Kasi nyo 120. Nasukol po kag 120. Nadugay na naman, 100 na lang daw. 75. Karon tag 5 na. Kaya sabat. Business lagi, grabe yung business sa mga kanap. Iya, parte na hinumunga sa China. Grabe, hinumunga sa China. Ang kuhan grabe ito. Dako kayo sa production, no? Nga dili naman Pilipinas. Dili. World. Word. Word to. Worldwide, do ilang order. Di ba, made in China, tanan ng made in China, magkay cellphone. Facial na ba? Christmas, pising. Boss, Yeah. Yeah. ang pagkakuha na lang dyan ba, ka na mag-facial inigsulod dito sa establishment to. Sabo kayo. Sabo. Hindi ko kalintang ka to sa Jollibee. Hindi naman. O shout out ni mo Jollibee ba? Inigsulod. Sir, ang damay niya. Makapalit yung taan eh. Hindi mo ka masudlon. Ah, tinod dyan. Sir, di yun siya pwede sir. Ay, isa lang mo kanina kung bano sa una kay kuan kanang ako sa sulod ha. Andi tapos Puli-puli. puli min O sa pwede yung tato, wala sakay. pang ikaw na una. Di, palit mo yan. Yung pagkuman, pagpangaon na, asa ang pisel? Hala nga. Diba sir? Tama yan. Asa ang bisin butang di as daplin. Amo lagi kayo. Hirban! Didban. Dilip! O naman iba, dari lang ko to. Ano? Organo lang. Useless O lagi. asa? Asa Ang kuha na lang ito nila, kami comply. Diba, namarag di kuha na lang, no? Oh. Uy, tanan niya, pati mall. Pati mo. Pati mall, inigsulod pisil, pagkapot. Tanan, trabahante, tanan, musulod. Nag-ano yun? Oh. Unay, nadi dakok. Nadi please daw. Daw. Nama, inspection pa. Gusto nadi ko ano. Taga-health. Labi na nang katungkan sa una kanang papel gede nga matutag palingki kay pakita. 40. Coding. Ah, Quarantine. Quarantine, ang quarantine card. Card. Ang namin tanaw. No? Dili ta katug palingki kung dili nimo coding ron. Oh, Unsa ron? coding na. Sus. Grabe, Yeah. grabe gito. Ano pa to sa inyo itong mura mo pila? Oo. Kaya isa na entrance, Oo. palengke. Oh, inana man. Palingki sus. Taas kayo ba yun? Isa ra entrance. Grabe yung taas sa Ang uban maro man kay mo shortcut man dito sa exit. Ang mga wal, dili lisod kayo. Dili sobra eh. Ang exit, tagang kay bantay. Dito ta kanig digos dali sa una. Ah, dili. Kaya ang task force grabe. Isa nung calls na.
Pero, home service ko kuhan. Si DJ, agay naman kuhan. Kasi wala mo kuhan, wala pa ako kuhan. Ang vaccine ko. Vaccine. Wa dyan ka na pa-vaccine. Kasi wala mo. Yang nagkuha na dali, driver na. Gininaw ko ng driver, nagipagkita papel. Ano sa pagkakit sulod. Sabi ko, agay sipit, agay ka, hugot. Sa pagpanaogon, ganun mo, tawagin ko. Tawagin mo, di panaog. Pagkagay, siguro. Ano yung panaogon mo? Basta kuha na sila po sa IDG kay mga Papel naman daw niya, driver naman ko. Ipakita lang niya ba? certification. Oh, magkano isa din eh. Wala, marang respect na lang sila ba na. Pero ako problema, ang mga tao mong boss. Mutan na ako. Anong niagyo mo itong private? Private man punta. Di ba tanan private? Private aming isakyan. Pick up. Okay lang kung niagya dito mga ambulansya, PNP. Bliss na na yan. Bliss. Bliss na na. Gani mo, niyo ko ganina taga-digos dahil ka. At tapos yung balay na. Mata na daddy, malas yung muna. Ano kung dati nito? Sabi na dito sa mga chino. Oh, ano man eh, 1 week naman na sa inahan. Nagbiyahe naman po bukid lang yan, mag-deliver kalabasa sa Leyte. Samar Leyte. Dili na pa si mo ha. Oh. Kita mo yoyo. Kita na kasi mo YouTube, boss? Kita. Oh, gipasa-pasa na namo eh. May. Kita. Ako mangod gani, ang mahal na ni, magpahilot po dere. Dali, uling ko do. Dito lingkod ko kay dakag lamok. Diha oh. Dili oh. Dali lang sa nang bangkok. Sabog to yan. Anong dito? Dakang kay lamok. Do you like cauliflower cupcakes? No, I don't. Ako ginagpalit-balik na na sa mga gusto na. Undang ko ng basa-basa. Tama Do ko. you like sushi? Oh, good. Sa walang panahon. Kaya bisag ako kusuka tong nakadungog ko. Dali to katong hilot to tong katugay na stroke. Hindi naman kayo kung maghit tubig sa gabi. Akin na-absan na ito stroke na. Buntag mi. Buntag medyo kong ligot eh. Do you like sushi? Bago ta mo trabaho, saka pa maligo daan, saka ta magkasingot, saka ta magtrabaho. Dili kay pag human na tog trabaho, papay kaligo, tama po kay ugo po ta, Ugaw man, oo. aliing, inyong reglain na panahon. Tama man maligo ka para malimpyo. Hindi man pwede kagita mo trabaho. Mentor ditong daddy cellphone Bili ay. ka ng manlaba, yung kasagaran ko manlaba. Sa ligo, Huwag manlaba, diha pa magkuhan kay. ligo, Mana ka ng trabaho ba? Ayuhan. Umama lagi masuko. abot sa panahon. Ano, logay pampot. Dugay pa maningil. Dugay pa maningil. Logay pampot, may nga nga. Like, wala malagi sa na, ano, naigo lagi nga. May sinta naman. Ay, Ah, na. ayaw mo naman. Punit Eh, be. once na maigo, ganit ka. Dito rin ko do. Dito rin ko dito. Be, ate dili. Wala ka lang. Dito yan mo po ito yan. Dito mo po Liso ang na, bangko kamay. sinta. Dito mo po sa bangko kamay din. Ya. Lisa na. Ya kasi salog yan. Eh, maabot mag sitin tapos, pero Teka na ko. Kailangan kay ko bababa ka mo kay katultanan. Yang, diri mong duhayong. ka lang yung Yang, sinta tapos, no? Pwede kay ko mga katultanan. yang. Diri mo yung ha. Asa din mo sinta, wala? Sigum na sila. Sigos na ba? Paglag mo yan. Parang mas lang sila for. Papa, Parang mas lang birthday July. sa tagas na tayo na, boss. Hindi lang. Kaya yung mga inang balik ng biyahe. Sa dili, hindi ko nyo love. Kasi ingat. Yoyo. Dili na ko nyo love. Biyabiyaan na lang ko ninyo. Magkuyog na lang kong mami. Ang Nagilis. kuyog na ron. Oo. Adi ay. Nagilis. Kamukuyog na lang siya. Magkada kayo sa ano.
Pag abot dito, buwan kayo sa Pariya iyan. kayo, mga tukatin kayo. Puro diyan. Pag abot dito, ganyaman, hilom na kayo sa ay. Oo. Pinala ng sign language lang ba? Ah, kuyawa ba? Medyo Nanay sila. Piga natin sa mga bata. Gani. no? Waiting ko guys, pero sinyas, Ah. grabe. Okay ra ka? Kaya kan. Mas bilang sa talang barangay, pila ra gud ka barangay eh. Ito na ko siya niyan sa inyo. Dalaon lang ko dito. Mag-observe naman ni sila kung sa'yo kuhan. Asa sa iyan. Oh, nabay kao na ni barangay. Ito sa lingkod yan. Feeding. Ito sa lingkod yan. Yun. Diri o, diri mong duha o. Yung, diri yung. Dito. Ay, feeding sa barangay. Na. Na, o. Ay, yung pagka. Ano ilubong? O, pwede rin natin yung ikuan o. Di nyo gunitan o, be. Oo. Di. Asa mo itong mga bata dito ni Kuhat? Napainday. Yung tulo. Nara dito? O, ay nasa ilahan nila. Nara siya papa. Ah, na silang luro sa papa na? Wala na si Muhate? Wala na. Ah, di Ay, ko di na. mo tubilin sa iyong papa. Dilo dyan. Mayo eh. Ano eh, mayo ka na yung magpakamahan gid siya. Yan, ana sila sa kailan na. Hmm. O, dili na. O, diha na sa imo hatib. Ikaw na muna dyan nagsayo maminyo. May mantong kuhan kay kabalo po siya. Kupitano. Makakabalo siya responsibilidad siya mga ano. Para doon gid sila dikit gid siya. Nagyod ang disiplina gikan saya. Mas dikit kung mga bataa sa iyang papa kasi ang mama mo good. Kuan labi na tong babae. Hmm. Kuan kayo sa iyang kuan. Sa iyang papa. Di ko tumatulog ug wala iyang papa. Hmm. Ang babae. Karon pa lang to sila gibati kami nga. Pila nagkabulan? May April. April no, May Stop ka lang eh. Si Mike Enriquez bitaw namatay pud bitaw. Mike Enriquez katong sa 24 oras. Dagan kayong kalora. Wa gaytoy anak. O din na siya anak di ay. Wala sila anak mag-asawa. 46 years silang minyo. Kwanto saya ha kanang sigarilyo. Sigarilyo. Na diabetes. Ang diabetes na ito kidney. Ah, wala komplikit na. Na-complicate na siya. Pero nagpa-kidney transplant pa siya. O ba? Operahan yun siya kidney. Okay ang kidney. Karon kaya yung naigo man siya sa pneumonia. Kaya ang baga. Pag x-ray, puti naman kayo. Ah, Kaya napuno na sa tubig o fluid. Ah, dito na, dili na matabang sa mga doktor. Di ba, may lisa ng baga. nilagay. Kidney, pwede pa. Mga busy po kayo mga tawhana. Dito, no? Busy kayo na sila. Gamay rin na nagtulog. Balitag adlaw, balitag gabi eh. Pero ako, kwarta. Lagi, pero sayo po kayo kang pahuway. Pahuway po kag sayo-sayo. 71. Yan, matawag man na sila galas 12 laon na. 71. 71. Pag mata nila galas 4, galas 5, ligo. Mga bilar. Dilar. Ligo kay broadcast na po sa'yo kayo. Alas Mali 5. gyapon niya, no? Nagkatana man ko vlog sa mga dato. Ano ko ng vlog? Uy. Mag-gym muna, pagkatapos ng gym, ligo. Tapos ligo, kain. Yun ang magandang ano ka, dapat. Kasi yun ang utos ni Doc. Ni Doc, habang may pawis, dapat maligo ka. Yun ang utos ni Doc. Uy, nana, bitaw. Kay akong anak ko. Ano na, Nagikan ka ganito gym, na- nagpapawis, tapos ligo. Pero naman ginaikuan niya, mga tradisyon sa mga Kay dili Sa pa man daw modern. simbuan. Sa modern, sa modern, oh. sa modern na. Pero karon sa kinaraan, Ngano sa una, nabaday nag-gym.
Wala mag-gym sa unang panahon dyan. Tagas kay kinabuhi no. As kayo. Tama Nga yun. sa unang panahon dyan, kung kasihan mo, gikan sila sa, wala ba transportasyon sa una, baklay. Pag uli, dili na sila. Pag wala ka, unsa nagibasa na kanila. Mga naman tulog. Ana ang karaan. Yan mga bag ko na yung tuwa na. Nya, baklay ba? Lagyo kayo lang binaklayan, makaraan. Labi na eskwelahan sa una. Wala ba na sa unang motor-motor. Baktas. Di pa na lang ka kasukat kag kabaw nga Wala ikarga. na yun. kuwan. Pero mabura kayo sakay. Mabura kayo dito sakay. Yan kayo ba? Nakula naman. Kay Dr. Pero sa bukid ka, bisag layo, wala Bakbayo sakyan na na sa bukid. baktas. Pero Laki uman. Mapitaw, mangumpra sila, dagan-daganan, per semana. Isa ka semana bulan. Bulan. Ginamos. Tanan, isa ka semana. Di, nindot kayo inyong pagkatanaw, no? Karon wa na. Bukid versus diri, lopigo ng kuan ba? Tiguang sa syudad, o tiguang sa bukid. Ali right. Diri, matiguang sa syudad, anan ni caregiver. Tama yun. Sa mga dato, ha? Tama na. palit na lang kag water bed man. Palit na lang kag water bed. Palit yung plywood. Plywood ito, palit ang plywood. Plywood, Wala tapos- siguro plywood, 200 kapin. O tapos imo lang ng patindogon, diyan may butang sa may kilid sa sopa. Likod sa sopa ana Hindi lang. gumagamit ba? Dili kalusot ang kuan ba sa plywood, kalusot. Jud kalusot, tinuod Sabi din na na. pagkapaga imong plywood, asamo. Di, yun na. Katong Grabe mga- kay mo observe Isang ko ano katong eh. ikaduha sa gikan sa Ang pinakanipis. salog. Parte ginang pagka. Di na sa kalusot. Tara boss. Ayan, ay. Hindi parehas dati. Ah, Mga rinti ka tibuok. Lawas. Lawas pa. Luto-luto kaya po ng dito. Yung popular ni Panoy, Panoy, kaya po. Bitaw. ang gahian yung Panoy panahon. na yung mabungkat. Mga 300 plus raman na 500 ba kayo? Kainit siya singot. O say. Oh, kaya mangilot may mo observe sa singot. Ako ang manggun ma'am, ganun gusto. Gusto na ko haguan akong trabaho kay para gusto mong gugug masatisfy. Kita mong tanan, di ba na? Mato tag restaurant, mato tag gusto tayo. Ikuan jud ta kanang masatisfy ta nang lugar pag sulod, di ba? Wala gusto na ko mo. Trabaho na ako, igo yan ang gusto mer. Bahala panington, bahala na nagkunsa ko. Ikabalo ko mo ni, ug di man tanan masatisfy, mas daghan yung satisfy. Gusto biya ang customer nga. Ay, kakuli ko kinugay. Tistig hilot yung tag 15 minutos. Ay, sos. Wala yung massage nga bangko lang. Oh, Di ko ganahan na sakit nung kay na pag maulan na noong gana. tagang ko ano. Kasi ka na magbuktas-baktas kita ko magabi eh. Saya ato sa una yato ko sa dayday sa taxi ha. Na makakita ko anang mga massage niya maglingkod ra. Ikaw sa ka na ko mahirap ba tara magkuan. May yung pati ko mag-trade ako ala. Di ka na trabaho nila nga mag-akbo sa bangko. Yung mahal mo di eh. 300 ko Mahal ay. na sila. 250 pa to sa una. Half body. Nabitaw ito yung tighilot na mo sa una. Silingan dito ba, ilalunar. Kung ako ganahan ato naman kay sakit mo ka tumulot. Si Juan, si Ganay. Dilis, nanay. Hindi ka to, Juan ni, Juan Pagrilio. Katon sa kuan sa massage. Kuha naman ko. Sige ingon. Pagkaugma, mabukat, manulawas mo manigaan. Sige to sa text ako mo pilot pa ko di ako eh. Mura mo kung dili wa ka kuan. Mura wa ko ka kuan ba di ko kontenta sa ingin nilatan ba ayang massage. Kay nanay po, pag maulan po katanan. Kung gusto ko magpa-massage ato talaga ko sa massage Ako area. mo, testing man ako sa massage. Ah,
Kanang sa customer ninyo sa ayaw lang boss. Ang testing ng kunta ko kanang likod lang. Ayaw lang boss kay nagka-trainingan ng anak. Ano to? Di-training ng anak ng Kinsa say. katoy kadua. Eskwela pa rin. 22 anyos na. Itraining mo ba, Sats? Di-training na ko. Ay, ito. Kung ano up, medyo si gamay. Kanang may timing nga. Kana. Okay. Niluto ko na. Ikaw yung iluton. Oh. Mayo. Up. Dili mao. Di na mo bunuta na. Dire ako kana. Yana ang kamot mo pastor dito doon. Kana. Baga na anak dito. Ay, kilami, hindi ko mapahigat ko. Ba man ko kasulay na akong trabaho. Kung kana alam niya. Tama na na. Berlin, dagan na ko sunod. Oh, ito ka. Kurente. Ha? Ano na kung ka kurente ha? Buntag mo. Ano na lang, dili na lang mo mag-contact sa loop. Abroad lagi sos. Nga muli man ka. Nga dagan kay customer. Nga, natutubuan ba doon na sweldo? Asa ko ka na. Tubuan man ka sa kanis contract. Bakasyon lang, bakasyon. Habis mo po. Ipa-exit naman tang misis. Ay. Hindi lagi ko manghilat sa digos. Kung pinakailan ako. Kamang-kamang yung ko eh. Wala yung customer. Isa, ugma, wala. Sa hero ko, pinikab. Yan, hanapin isa. Nadugay, katong gipanghilot na to. Gipangtabi ko. Nato, nakuhan din siya. Sarado rin si Jollibee rin, gabi ito. Wala pa ito booking na. Nag-abot lagi. Nadugay na dagan. Nagkaya po na ito katulog na dugay. Sarti na lang. Usap na ko, booking daw eh. Pero ano? Ito ay, hindi sila. Na? Ito ba? Sabi na sila. Gako na sa dili kukuan kay para maanad. Pagmanag Kaya, mo. magtawag. Para sa iyan. Wala ginaghilak, no? Busog man. So yan, wala na ano, wala na nagkalok na siya. Yan, nagkawal kung may baby, ano? Balay lang nato na pitol ko niyan. Pero hindi ka ba electric fan? Karoon na niya nga, nadakot ang electric fan. Ikan beauty pa na sa electric fan, natubang ka niya. Kaya mahilak mo, di katulog mo na electric fan. Panyo din sila na kupo. Katang balot, wala sila na daw. Kaya dahil kalo, sayang ito mga kalo. Ako pa ulit. Kita kayo mo dito yan, no? Tanawa yan. Dito mo hi guys mo dito. Tanawa. Hello, Dito mo sa guys. Dito sa camera. Tanawa Hello, may papa guys. nagpa-repair. Hello guys. Thank you for watching. Nagpa-repair sa Digos. Katanong ta na, i-upload man na. Hindi na yan. Ano yan? Ano na? Kamulay, kuha na ko, sab diha o. Kami magtabi. Pwede ako magpamsaw. Pero, tanawa na diya. Nari ko. Oh, diya, Pwede ka nagpapit. tulog? Mo ni grade 4? Grade 6 na. Grade 6 na. Pila? Central. Central. Sa'yo ka ni. Lagi mo ng mata. 445. Na yan, shout out kayo dito. 45? 445. Ilahang pa. Hindi na matag sa'yo. Lumag pa, maligo pa. Ano na ako man siya, nabayat man. Ano nabayat na? Hanip pa na. Amang bilban niya, di pagsugod. Siya dili. May kuwan man. Kuha dili ang kabayo, tumutog man. Sabay-sabay na lang sa nga. Sabay-sabay sa mga babae. Sabay, babae ang gusto. Na Bukang dili ko Kailan na tapos niya. yung mga Chesa? Tulo. tulog. Tulog. Puro laki. Tunatan nyo ganina, ang service mo to. Ano sila? Pudili lagi. Dua sila. Sara. Pudili lagi po ang service. Ang service ko kuto plus 4.
Hayag pa. Tama po. Dapat ilayo ato ilang ha. May itong gihing ay. Dili naraman diya na mabini ila balay. Dere ras digos. Layo ako mo po mabini. Ako na ito ng maestro maestra. Dili na kay kuha ni mga buyaw. Dili na kay gahi. Hindi, gawa sa... grabe. Prima na ko ng gawa sa tinuod lang ba? Dapat pinagkit kayo nga. Ang koy na sa ibal dila sa tungod. Mayo eh. Kaya imiklima, di alam mo luwas daldi. Nga, motoy kuhan nga wala ko nagawas. Pati ko yung bangga. Uy, diso ang kuha na to, di ang ginhawa. Dali, dali. Ang kalaban mo ginhawa. Kakasyan yan. Dali, sunod yung ginhawa. Yan, dili. Ha? Dili. Apa? Mamauli na. Batod sa mo. Batod sa Kung sa si Kuhan, ay, disod mo ginhawa. Ay, dito po may sa kasing-kasing. Disod mo ginhawa, di kasing-kasing. Sa mali ay, ikaw ka naman ha. Asa mo sa mga to? Pero, sus, Dito sa mga to? Dito sa mga to? Sige, dala si Bro Kata. Yan cellphone. ano yung bitaw driver, ano, disod mo. Isang Anong cellphone. dito mo, Ang kuwan gawa sa madam. lima? Kumaw ba? Hindi daw, testingan daw na to. Kulong to ko kahit ako Hindi mo gawas ba? Testingan daw na to. Kasi di magawas man. Ubo ka ba? Hindi mo gawa sa lima? Oo. Kahit mo dyan kayo eh. Karon, gawas. Alam mo na yun, Miss? Parang Hanggang kayo mo comments ako sa YouTube o sa mga messenger, ang dili na ko replyan ang kuwan. Anong YouTube. kaya ni mo ni ayuhon, kanang ana na comment, kanang Wala ana nang na. nagsaling. Maayo pa ning kuwan. Asa ko mo reply. Lisod man ang question. Ala ino ni mo maayo pa, niya di maayo. Magbigo sila. Pwede ka mo ana doktor. Ng doktor do, pwede po maayo pa dito. Maayo pa. Maayo ni mo ni ang kuwan. Adi reply. Tagaan po tanong kondisyon. Yung di maayo. Mao kani. Ako makakaayo. Pero nga, pilot na be. Tabangi yun. Bangi ko be. Nadiin na dyan mig-add to ba niya. Ako na kimigas to tambal. Mungkin maayo na mo ang upo eh. Kutas na kaiba niya. Sakit na kay ginawa. Naman nila gandin. Kana mo nga na asus. Nga po dili nga dili po madagilot kay dili lang pampo. Ano may banda nga paampo? Dili lang kay bawal lang. Dili lang. Kato pa wala sa simba-simba kay mag-ampo man simbahan. Di mo ang kuan nila nga dili sila pwede kuan. Salain nga kuan. Leon. Dili lang. Lahi ang murag ang sabto nimo ang pampo ra sa mo kuan lang. Murag pastor lang, pare lang. Ano ba? Abo. Mao na, ang may tabuan na. Ako dako man ang kultahan sir. Uloy siguro ka. Hindi mo ba pwede mo hilot nga, di ko magpatabang. Napi uban diri nga, nakita na diri, galit duwas. Hadlok lang kita ba? Ano ko kung saan ka? Ano? Kung saan ka Lord nga? Hadlok man sila si mama. Oo. Ano bang sit na nagbibiyan ng kuwan? Tanang ko bang mga sit? Wala biya sila na, no? Wala din sila. Nakagito yung one time diri nga. Nag-interview na kami, boss. Nag-interview na man kung ano, sige, tabangan na to si sir, mga maayo. Siyempre, ino pa na sa pagkampo sa akong ginuusir, no? Ano, lahat siguro yung kuhan. Mali siguro itong pag-ingon nga atong ginoo, kaya di mo dito, pag-ingon mali kayo, no? Di mo dito pareha ginoo. Di ba ito pareha, no? Ganlaan mo kita ginoo. Ano? Ingat siya parehas, siya parehas. Wala magana may cross. Kadungog yun. Nabi tayo wala cross. Naibang cross lang.
Pero dili na, di ba? Di mo ko na mao. Ang atong balikan, ganyan ka rin magpahilot. Mora man tayo, wala na may lain. Uy, dili lang may pahilot sir. Ano? Kasi sa mga imahe. Ha? Sige ka. Wala may bilhin mo. Wala mong mo mani dire ka pabalinon to diko. Ano? Na nagunsa kay kadre sir. Pahilot, oh, mora man to. No? Tama dyan. Pero depende lang naman sa kanya. Parehas mo isa naman ako patuloy. Sabi lang po. Napugod rin na kung dyan, na debate. Bayan si Ginoo. Yan daw, dili na na Ginoo. Asa ba? Si Jesus Christ. Anak ko, tasa, sir. Maglayo na magkakanabot ng Biblia. Wala pa kaya ni Dre nagdebate kay mo anira magkakilot. Asa, sir, kay Murag. Mo to balikan ako, nakunsa kay kadre, sir. Mahilot, oh. Yara ta ka to. Ayan natin. Ayaw na kay. Di na po kahaw ng Biblia. Problemahan ko ng Biblia, dito ka palo. Boss, naman pa ha? Okay. Kaya na sa tila. Ipagpasaron. Nakaroon ako ma, di sa tamaligo. Nga imong upo, ginawa na pa man. Una, yung itlog manok ha? Itlog, manok, ginamos, bulat, uya, pasayan, alimango, balot. Sa gulay, si talong ha? Isda na kaliskis, na karne. Kanang kuan. Pag may nang ginawa, kaunta. Ay naman, no? Kuwan naman yung mga good, singot ugar man eh. Oo naman na. Ito ay tapok na lang. Oh, di ay napapalit di ay mo. Oy, Dahan. Tindahan. Oh. ako asa man. Ay, Darayo. Pilan to nimo. di man mo magpaadto sa Jollibee. Gingnan siya nga, sirado ng Jollibee. Huwag yapon ang ala nangayo oh. Namata man. Ay, kubahin ni mo doy. Bibi ako, bibi. Namata ka. Dala. Bawal ba sa kanang ano yung logo ng ulo. Masih ka na. Dili, bata na ni bawal mo. Damat sa Ginoo. Pero ginayugyug na kung asa tanan tay baka nakalimot na ako. Nakalimot ko magyugyug man ako. Di na akong panamdam nakatawag din ba? Ang tulong ako kaanak, gikan sa gamay, ang pagdako, with sounds na matulog. Ang wow, dali man ang tulog sa na sounds. Nalaman ko sa Nalaman una. ko mo silingan, di ba naman? Naman kay anak kung usudo kay kung sounds. Tanawa kong anak hagop. Kani Kaya kung naman ko'y magsaba-saba, niya hilig kag hilom, na magsagit-sagit, mag-sounds, Kuratan. di na mo to. Hilak na. May Di ba makadulog, nagsagit, o nagsugo sa sounds. Uy, unayan yung naginagmay bata. Ako lahi. Patig, primero ginagmay, cellphone, hantod, makusog-kusog ng sound. Wala Wala na. mo ko sa ilasa oras gitna. Hagok lagi na, pagdako, singer. Singer na ako mga anak. Mayo. Kanta na. Hilig mag-music. Kanta. Kasi hilig ko gwapog tingo, basta mo kanta. Ana? Na, may hilig yun mo kanta. Bibi, tayo mo mag- Kaya yabag, basta mo sounds kanta. man na sila sa una gagmay pa. Kana man labak ko, natulog sila basta di ako nag-sound sa lang doyanan para na magbanha. Dili na siya makuha og mga saba-saba. Basta na with sounds. Ma, Dili mo. sila Mo na siya nga, anaron mo siya gamay-gamay pa with sounds. Guda man kay sounds, kantahe. Mo problema po nagkantahan nimo, kay mahurot di mo kanta. Mahilak man po siya balik-balik man ma. Balik-balik yung kanta no. Nabi bata ka ba tong Gaya gabi? ko yan, Ay be. sus, lorot na imong kanta. Pero karon sa ako, Kami lagi Arman sa una, way tulgan na. Pinasit-sit na. sa pagyan, natugang ako. Tinang Ang katawa. Oh, magapil. Sa Arman lagi sa una kay, puli sa kunis ba, kaya ko trabaho ug makadlaw na ko ko'y tulog. Puli na ko saya niya, ako katungkol kay ko, pareha mi way tulog kay sige kang bata. Tandikos karton yakat ko sa salog, tandikos karton. Nakatagtilaw bitaw ko. Nanak mo sesyon ba? Agna ba tayo kung kamot o? Okay na, Anak boss, sa mamaya na mga ka. kamot hataga ka ba Jesus sa salog? name, ayun na.
Ingon saan mo Ayan guys, naman ako Gilo. Thank you for watching. Shout out to Rio.